Ingon ang uban guys, ug di ba kuno ko magsilos. Magsilos gihapon ko guys, pero di kay na nako ng pagpanilos kay sa una gud nagsilos ko. Nilayas ko guys. Basta ako mga butang kausa ra gyud nako dada. Pero pag uli nako sa among panimalay guys, hasta pa sa kaupat nga biyahe guys, dili na madaga akong mga butang. Ambot na unsa to. So di na jud ko mo layas guys kay lisod. So kayong hangin guys, oh. Parang dag-uma na guys, oh. Uso kayong habagat sa among lugar guys. Mo nang di jud mi kapanagat. Di pud mi kalakaw og layo guys, ni ara jud mis duol. Bita ka na ka og layo guys kay dunay bagyo. Ani ara mis duol guys. Kalilan suroy-suroy aning duol kay dunay may bagyo. Mao na nga magpasensya tani guys. Hi. Hello. Ayong palis. Yan ire re. Naas ba natog sa sampita laman? Oh.
kasakit. Untaon ako, o Diyos ko, niining tanan. Padulong sa imuha, nindughan ko sa kasugo, ng taon ko kaya. Ikaw ang iwag, o Diyos ko, in taon tudloi ako. Sa dalan nga pagalaktan, paingon kanimo. Tudloi ako sa paglaom, taliwala sa unos ug dag-om. Sa adlawng tanan ayaw ihikaw ang danag sa adlaw.